Mayong hapon, mayong adlaw, mga binati o minahapong matalumon. Welcome to my channel, welcome to Ito TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko live diri sa municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom. Okay, muna itong buhaton guys, para makasubmit na tas auditor guys kay ko ano. Ang nagdadaghang timunan guys ba. Pag importante ito guys, magtinamagan ito kanunay para daghang ma-improve or magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. At ugayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio o mga kauban. At ugayos ng suportahan guys aron daghan pang mahimo nga mga programa alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay. Magpinamangay pinakadabis ko guys pagpinabangay para makuha na to ma-realize or magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. At ako yung suportahan ng administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric Espahulio o mga kauban. Okay. Welcome to my channel, welcome to Iko TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko PP, di kalidad ng serbisyo ang mahatag ko kaninyo, Matalom.